Nagpahigayon og validation ng cyber investigation ng Davao City Police Office kon DCPO human nga dunay nag-circulate nga online threat nga nagtumong sa usa ka pampublikong high school sa Davao City. Gisubay na sa mga otoridad ang gigikanan sa maong post aron mailhan ang responsable niini. Girespondihan usab sa Explosive Ordnance Disposal o EOD team ang eskwelahan o gihimo ang hingpit nga clearing operation sulod sa palibot usab sa maong campus. Human sa inspeksyon, walay nakitang improvised explosive device kun IED, eksplosibo o bisan unsa nga delikadong butang. Busa gideklara sa EOD nga luwas og secure na ang maong lugar. Ug tungod niini, normal nga magpadayon ang klase sa mga eskwelahan sugod karong adlaw nga Lunes, July 2026. Gipahimangnuan usab sa DCPO ang publiko nga likayan ang pagpakatag og mali nga impormasyon og i-report gilayon ang sasamang online threats ngadto sa kapulisan.